Pila sa gatos ka mga individual ang nagsaulog og bagong tuig sa evacuation center sa Malita, Davao Occidental. Human gibaha ang lungsod liwas sa adlaw sa Pasko. Samtang suspendido ang klase sa upat ka mga lungsod sa Davao Occidental hangtod sa Biyernes aron maandam ang mga tulungaan human sa epekto sa pagbaha. Ani report ni Argil Relator. Anaa sa 26 ka magbanay, diin adunay 109 ka individual ang nisugat sa bagong tuig 2025 sa New ABC Gym sa Malita sa Davao Occidental nga gihimong evacuation center. Hinoon, giandaman sila og pang medianoche sa LGU Malita nga mo'y ilang gipagsaluhan. Sila ang mga nahibiling pamilya nga nagtiner sa evacuation center human gidanyo sa pagbaha ang ilang Pinoy-anan niadtong December 26. Una na gibutyag sa Malita LGU nga dili una muuli ang mga residente hangtod sa walay deklarasyon ang MDRMO nga luwas na silang makauli. Ang total damage ito, yung houses na nawala talaga, na tangay talaga. We have 302. Ang partially damaged, we have 586, no? Partially damaged houses. This is for Malita. Totally damaged for Donald City, we have 49 pala and 16 with partially damaged. Parayon ang search and retrieval operation nga ginahimo sa mga sakop sa provincial DRRM Council sa duha ka na missing nga individual resulta sa pagbaha. There are areas ng yun na dili pa maagian, especially yung sa Kaplan Barangay. No? Little Baguio, only 2 wheels, yung mga motor lang. But we are trying to clear this ngayon na araw. Gipanghatda na sabog food packs ug non-food items ang mga apektadong residente sa Barangay Little Baguio nga miabot og 227 ka magbanay pinaagi sa pag-airlift tungod sa kalayo ug guba ang dalan. Una na gideklara ang state of calamity sa Malita aron magamit ang ilang calamity funds sa pagtabang sa mga apektadong residente sa baha. Aron mahatagan og igong panahon nga ma-clear ug ma-restore ang mga dalan alang sa hapsay nga pagbalik sa klase. Nagdeklara og suspensyon sa klase ug trabaho sa tanang level sa mga eskwelahan sa Malita sugod January 2 hangtod January 3. Apan giabisuhan nga mag-shift sa alternative learning modalities. Samang suspension sab sa klase ang gideklara sa mga lungsod sa Santa Maria, Don Marcelino ug Jose Abad Santos. Samtang ipailawom na sa state of calamity ang lungsod sa Don Marcelino. Sa impormasyong nakuha sa GMA Super Radio Davao sa Office of the Civil Defense 11, epektibo kini atong Disyembre 28. Ilawom sa pagdeklara og state of calamity, mas mapadali ang paghatag og ayuda sa mga naapektuhan sa kalamidad ug mapatuman ang price freeze sa mga nagunang palaliton. Kahinumduman nga ikaduha ang Don Marcelino sa 5 ka lungsod sa Davao Occidental nga labing apektado sa miaging pagbaha. Ako si Argil Relator. 1. Mindanao.